si Maranghilen eh. Hi, hello, good morning. Bakain po ko ari. Ari ko skurbada. Likaan dalis ka nung umaabos. Ari babaw. Ang mga giadan sa una. Hato na po ko sa agaw dito. Agaw ang best friend. Kay muragam sa Manila karon. Sa di ba sa muraga hatagan ko ni sa tablija. Kaya das niya aging simana insat lagi sa nagano sa kuno mauli kay nakuno siya ipahasangag nga tablija aw kakao. Ko makauli lagi ganing grabing busy ha. Abin hangin ami mag-abot kay abin hangin ko makauli gahapon. Kauli man ko. Sa gabi nga kaning ilay ko ila kay tagaan na naman kuno ni sa og tablija. Habisan kiingnan og pilay bayad. Para makaandam po kung na ako'y mamiso kunuhay. Hindi man siya nga hindi lang mo kuno pabayaran. Walang hangisa joke. Naman sila i-flight. Kadyo. Nangadlaw ko. Di manikadlaw. Namdag naman. Lasing ko. Buntag. Yangat ako. Mo managahang pa miyabasan. Gansang ba siya mo tunig Manila kay kada padong. Ay! Ako ra! Uli! Namli kay turo! Kisa na bilinda na? Hado kasi na. Kanang ano sa mga muli? Ha? January 5? Imo na nang ipasilong? Mo ni siya. Nagunsa rin kasi tapim eh. Ning hanis margin ni uli. Uli ang mga laagan ng sobra. Dah, ako gahapon pa ko nakauli kay. Grabing busy ha. Hindi. Alanganin po kwarta. Ala. Ala nagkabaw nasumputan na ka. Nah, mabalik pero guma. Turo man ni, adlakman. Mo na naman yung kabaw. Mato pa ka. Muban ko. Muban ko di ay. Nana. Gagi mo estudyante. Pas manas sa karong nanong po na ticket December 13. Sana all. Baw lagi og iba ma kuan ag kanang klase ingon mag-i-extend ag kuan. Ag. Bakasyon na jam naman ni sa una nga. Sana all mo ni saman siya bakasyonista. Dapit sa nga ba? Kanate nga di ba bakasyon na? Extend di ay. Ikuno di abag ibalik na kuno sa normal ba? O gibalik sa normal, ag magbakasyon adto nas mga pizza. Ari na kuno sunod pa semana. Mga 18. Mga ingana. O nga na, o gibalik sa normal, atos sa una bitaw magsugod na Aguinaldo mo ikuan. Bakasyon. Mao sa una. Lagi. Diya kay hala din na pibiyabas, mahinog.
ami. Ay, salamat sa Ginoo. Kabit-bit na ko. Okay, utanon, saging, biyabas, ug katutante agatong tabliza. Salamat kaados ang amiga. Ang close train agaw. Happy trip na laman ni Jamping sa biyahe. Dari po ko uli kay tapos upaw nga. Wa pa ko nung kahaling. Kay lakaw malipos man dong sa zoo. Malipod mag abi na paglakaw nagliha pa. Kay diha pa man to pag naog na ho. Natuwa naman ko ng lakaw. Pauli na ko. Gerang ko na bot-botag. Handbag. Timplahan pa ko ni Jag si Kwati. Isa pa kong ipahuwat kaya tapos ko nitong order nga moron o budbud sa dali na naman ko kay awag na supaw. Dari saan ko dilpin dapit. Ako dag para bantos. Nakos karsada, balik na ko. Paulit na ko gikan kos Bangi. Bangi nga lugar man tawag na mo sa una. Itong nagwada nagkabaw ni Ja. Harap. Exercise. A few moments later. Ko nagsugod na ko og lana. Kay kanihang ang bacon order nilunok. Nilunok inang gusto. Gusto madam kanang naglunok na nay topping nga lunok. Mo ni lana na ni. Kadung man ni malunok. Katangin doon ang biko na toppings ang lunok. Mana ni? Panig lunok na. At na ma-brown. Ipo na paghang parintis biko nga nilatik nga pinahagna. Nanpudani sa toppings na pod og lunok. Kapit na ma-brown. Yan, hambi ko na. Luway tao. Hala, ingko! Woo! Aw! Biko. Nang kau isud. Nasa dia. Hai pedai abot kali. Hi guys, bujung hapon ikaw. Kau. Saka. Karon pa ko ka suod dari jalan. Abot di kanu balik ngani. Dari bang jalan, kay dari mo nanay. Saka mi. Nabay pa ni hapon. Na, maglubak man me. Oh. Kasi iba ni mo. Wapo na po. Hamaling ka. Anong kamura mang duha? Mas manan. Hapon nagbay ko gipatod ni Madam. Init pa ba? Kamurang duha? Bitaw. Tah, nagkagwapo naman yung Joanna. Aja pagkuan na kay Ota. Dapo dia. Hapunin ka. Tabako mo dito do namo. Tabako. Kay agnanay. Anak bulang hoy na, anak mo doktor yung daan. Hala ni bulang huy ay. Masakay na to ay. Jaw man na mo matulbi ko to. Kumana tumiyagi wa man dia sila. Hamli ay. Takong tawid. Ang mo dito yung magdum.
Nagyaw naman ka sila. Ah, sabi ka.